Kuyog ta sa balay ni Mama Maria nga located sa Lindugon, Cebu nga Cebu. Pero mas giila sa kadaghanan nga berhen sa Simala. Pero namo nga lumad nga mga taga Cebu nga amo ni siyang gitawag og monghe o pwede sad monghe. Moadto ta ni Mama Maria para ipadangat nato ang atong pagpangalian niya. Para syempre magpasalamat sa tanang grasya nga atong nadawat. Kay kahibaw man gyud ta nga kaning tanang butang nga naa nato karon wala ni nato nakuha sa ato lang kaugalingon nga paningkamot. Kay kaning tanang butang nga naa nato karon pinahulaman ra ni sa atoa. Ug anytime pwede gyud ni kuhaon sa atoa. Mao na nga bahalag dili ta perpekto pero dapat dili gyud nato kalimtan ang pagpangaliya sa Ginoo. Ug dili nato kalimtan nga ibalik ang grasya nga iyang gihatag sa atoa. Nindot day kayo ang wali ni Father Aniba. Nga for sure makahatag yun og realization sa kadaghanan. Ingon siya, give a man a fish and you will feed him for a day. But teach a man how to fish and you will feed him for a lifetime. Mao na nga nindot yung tudluan ng usa ka tawo nga maningkamot og iyaha. Kaysa magsalig lang sa imong ihatag niya. Para kung moabot ang panahon nga dili na ka makahatag niya, dili na siya maproblema kay kahibaw naman siya maningkamot og iyaha. Og direng dapita kay nahuman na day ang misa ani no. Ikaw kaagtang nakaanhi na ba ka sa monghe? Kung wala pa anhi na. Kay nindot jud kay diri Labi na kung kuyog nimo ang imong pamilya. Daghan jud kay nigdeboto si Mama Mary mga kaagtang. Kay daghan na kay ni siyang mga pagampo nga gipangtuman. Mo na nga dili gyud ikatingal nga daghan jud kay muanhi sa iyaha. Labi na inig birthday niya. Daghan kay mga deboto nga bisag visperas pa lang sa iyang birthday kay nanganhi na diri. Kay manigurado og sayo para makatarong og pwesto. Basta birthday gani niya, grabe gyud kadaghag tawo. Sa mga waday kahibaw no, ang birthday ni Mama Mary mga kaagtang kay September 8. Pero bisag mahuman na ang September 8 mga kaagtang kay daghan gyapon kay tawo nga muanhi. Labi na nga mataymingan nga ang uban ting trabaho sa iyang birthday. Kung ganahan day ka muanhi sa birthday ni Mama Mary no, nya nabalaka ka kay gamay ra ang imong kwarta. Ayaw ka problema kay daghan kay og libre nga kaon diri. Kay gawas nga magpakaon mismo ang mga monghe, naapoy daghan nga mga private organizations nga manghatag og libre nga pagkaon dere as their way of giving back to Mama Mary. Pag humanday na mo gawas no kay nangaon sa amig tempura. Kay gakutoy gyud akong tiyan kay pertig yung gutuma. Kung moari day mo no nya gutumon mo di ra mo mabalaka kay naara gyud daghan kapalitan dere. Kay naara daghan baligya nga street foods or kung ganahan mo adto mo sa karinderya. Kung di mo taga dere o nya ganahan mo nga naa moy mada sa inyo ayaw ra mo kabalaka kay naara poy daghan nga mga baligya nga pasalubong dere. Mao nga unsa pa imong gihuwat ari na sa balay ni Mama Maria para mas daghan ang imong grasya nga madawat. O siya darin lang kukutob ha kay murag taas na ning storya ha. Daghang salamat sa inyong paglantaw. Bye.